Itong pagpakamatay ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo, kabubuton to sa Amahan. Nag-ingon diri sa Isaiah 53 verse 10, ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala, makita niya iyang mga kaliwat ug makabaton siya taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang ubang plano. So kinsa maning makita ni Jesus Christ nga mga kaliwat, kita ang kaliwat ni Jesus Christ ug kita ang iyang gipakamatyan dito sa cross sa Kalbaryo. Alang to sa atoa nga iyang mga kaliwat ug sa diha nga nagpakamatay siya, nalipay siya tungod kay mahatagan ta ug taas nga kinabuhing dayon ug matuman ang ubang mga plano tungod kay sa matag usa nato ka kinabuhi naay plano ang Ginoo.